Salamat kaayo, Leslie. Sir Piping og Nelson. Og kaninyong tanan nga misalig na ako. Uy, sa pa yan, iya. Sumko gyud sa langit ang among kalipay sa imong pagtabang sa among pamilya. Kalipay sab na nako, sir. Nga makatabang gyud sa tanan. Labi na gyud sa mga masakiton nga nagkinahanglan og kaayuhan sa ilang mga gipamati. Gawas niya ng cheque, Edana. Napakoy akong sorpresa o niya nga ihatag nimo. Ay, ayaw na pagunahon na ana, Leslie. Dako na kayog na tabang ang inyong pamilya nako. Wa na'y kaso, Edana. Kabubuto na namo ni Papa nga mapahilipay ka nimo. Tinuod na, iya. Di ka na sa mong kasing-kasing. Tugutin lang mi nga makapadayag sa among dakong kahimuot o kalipay sa imong dakong natabang sa among pamilya. Pero sa dili pa ko malimot, doon na lang ko'y gustong ihangyop ninyong tanan. Ilabi na kanino, Leslie. Unsa man na? Sige, isulti na ko kay andam kong suporta nimo. Kung mahibo lang unta, imo na kong tugutan nga makatabang usab sa pagpanambal sa uban. Ha? Hinawat nga tugutan ko nimo. Kay gusto ko mutabang sa tanan nga libre, nga dili ko magpabayad. Uy.